Karong adlaw, atong bisitahon ang Cebu Safari and Adventure Park sa Carmen, Cebu, ang kinadak-ang safari park sa Pilipinas. Uban ko ninyo sa pagsuroy ug pagtan-aw sa nagkadaiyang mga hayop gikan sa lain-laing bahin sa kalibutan ug pagdiskubre sa mga nindot nga atraksyon. Busa, tara na ug sugdan na nato ang atong adventure. Gikan sa Cebu City, mga 80 ka kilometro ang gilayon ug kasagarang moabot sa usa ug tunga. Hangtod sa 2 ka oras ang biyahe, depende sa trapiko. What is up, people of the world? Welcome to Cebu Safari and Adventure Park. Ubani ko niyo dire, mag-enjoy ta. Let's go! Naglangkob og mga 170 ka hektarya nga yuta ug usa kini sa pinakadakong safari ug zoological park sa Pilipinas. Dinhi makakita ka og kapin sa 120 ka species sa mga hayop ug sobra sa 1,000 ka individual nga hayop gikan sa lain-laing parte sa kalibutan. Ang entrance fee para sa mga adults kasagarang moabot sa 1,200 pesos sa weekdays ug mga 1,400 pesos sa weekends ug holidays. Para sa mga bata, naapoy diskwento depende sa height. Apil na sa entrance ang access sa animal exhibits, African Savanna Tour, bird show ug uban pang attractions sulod sa park. Para dali ug mas komportable ta nga makalibot sa Debok Park, magsakay ta ani nga tram. Kini ang mohatod nato sa nagkadaiyang attractions sa sulod. Pag-abot namo sa African Savanna, daghan di ay kaayog tao. Taas ang linya para sa tram ug mga 15 minutos ang hulat sa matag biyahe. Sa dihang nakasakay na kami sa tram, giatagan kami og orientation sa among tour guide sa mga dapat buhaton aron luwas ug dili maistorbo ang mga hayop. Kini nga hayop mao ang gazelle. Ilado kini tungod sa iyang nipis nga lawas, taas nga mga batiis ug kusog kaayo nga modagan. Ang gazelle usab mao ang national animal of Qatar. Sunod nato ang giant eland o mas nailan pud nato sa tawag nga batilan. Mao ni siya ang usa sa pinakadako nga klase sa antelope sa kalibutan. Kay baw ba mo nga ang mga water bucks na ay gitawag og natural oil secretion. Kini makatabang aron makalikay sa mga insekto ug manunukob tungod sa ilang baho. Sunod nato ang zebra. Walay duha ka zebra nga parehas og pattern. Sama sa fingerprints sa mga tao, unique ang stripes sa matag usa. Mao kini ang mga saltwater crocodile. Grabe kadugay mabuhi ani nila nga pwedeng moabot og 70 hangtod sa usa ka gatos ka tuig. Mao nang giingon nga sila ang mga ancient survivors sa wild. Mao kini ang mga otter. Gitawag kini sila og mga diurnal animals, meaning active sila sa adlaw ug magpahulay sa gabii. Ug mao kini ang Ambuena box turtle. Kini nga pawikan kay mailhan tungod sa iyang lig-on nga kabhang nga mura og box. Atong isunod ang sulcata tortoise. Usa kini sa pinakadako nga land tortoise sa kalibutan. Kasagaran, mga sagbot, dahon ug mga tanom ra gyud ang ilang pagkaon. Mao ni siya ang pinakapaspas nga land animal sa kalibutan, ang cheetah. Kaya niyang mudagan og sobra 100 kilometers per hour in just a few seconds. Malipayong nagduwa ang patas monkey. Sila nailhan tungod sa kakusog mudagan ug mas active sa open grasslands. Atong naabtan ng spotted hyena nga nagkitkit og lubi. Nocturnal ang mga hyena, meaning active sila sa gabii sa pagpangita og pagkaon. Kabalo ba mo, ang giraffe adunay usa sa pinakataas nga blood pressure sa tanang land mammals aron kini makaabot ang dugo sa iyang taas nga liog ug utok. Ug mao kini ang gray crown crane, ang langgam nga adunay bulawang korona sa ulo ug elegante kayo og tindog. Dinhi atong makita ang mga great white pelican. Mga piscivore kini sila, meaning mga hayop nga kasagarang mukaon og mga isda. Sa among kalingaw sa pagtuyok-tuyok, wala na mo damha nga nagsugod na og hapit na mahuman ang bird show.
Ang bird show nagsugod 1:45 sa hapon. Amo na lang naabtan ang photo opportunity sa mga langgam. Busa, wala kini palagpasa sa akong mga kauban. Ang hayop nga sunod namong gibisita sama gayud sa artista. Daghang tawo ang nag-atang kaniya ug mao kini ang tiger, usa sa pinakadako ug pinakakusgang iring sa kalibutan. Dinhi sa park naa sila'y incubation ug nursery room. Diri ginapusa ug ginapadako ang mga baby animals para sa conservation. Ug dinhi atong makita ang Celebes crested macaque, usa ka itom nga unggoy nga endemic sa Sulawesi, Indonesia. Ang sunod nga hayop mao ang Bornean orangutan. Nailhan sila tungod sa ilang orange nga balahibo ug taas kaayo nga mga bukton. Ug diri naabot ang tram nga mohatod kanamo sa among last stop. Mao kini ang dromedary camel, usa ka klase sa kamelyo nga naay usa ra ka kuba sa likod. Makita ni sila sa mga desyerto sa Middle East ug North Africa. Diri atong makita ang greater flamingo. Nailhan sila tungod sa ilang taas nga tiil, taas nga liog ug pink nga balahibo. Kasagarang matulog sila nga nagtindog sa usa ra ka tiil. Sa mga mahiligon og langgam, mao ni ang lugar nga dili niyo dapat mamiss, ang Bird's Dome. Dinhi makakita ta og mga daghang colorful ug mga exotic nga langgam nga maglupad-lupad lang sa imong palibot. Pagawas nato sa Bird's Dome, atong masaksihan ang mga maanyag ug mabulokon nga koi fish. Ug mao kini ang bearcat o binturong. Nailhan siya sa iyang itom nga balahibo, taas nga ikog ug iyang talagsaon nga baho nga giingon murag buttered popcorn. Kini nga linya mao ang paingon sa white lion. Magsakay kita niining enclosed nga tram alang sa ato ang safety. Nganong puti ang mga white lion? Kini tungod sa recessive gene o leucism nga nakaapekto sa pigmentation sa ilang balahibo. Pasabot ana, ang melanin hinay kaayo o partially wala ma-produce. Busa, ang balahibo mahimong puti, cream o very light golden. Sa dili pa ta mo pauli, pwede sa ta mosulod diri sa souvenir shop sa Maong Park. Daghan kaayong klase-klase nga items na pwede nimong mapalit isip handumanan sa atong pagbisita sa Cebu Safari. Busa, unsa pa inyong gihulat? Suri na sa Cebu Safari and Adventure Park. Malingaw ka ug daghan pa kang makatpunan.